Asa kaya si kuya no? May dili ko makitaan ron bay kay moadto kog sapa. Malikop na pug kog isda kay ako ang panud-an. Maghinay-hinay ko kay basin makita na pug kong kuya. Kuhaon na pud niya akong baon. Gahapon ba ya? Iya ba yang gikaon ako ang baon? Taayos ang kwarta ko, napildi man noon siya nga sa kwarta oy. Wala man siguro si kuya bay. Takloy, asa naman pug ka? Dito ka sa sapa. Kung unsa na pug ka sapa, manikop na pug kag isda. Lisod pod. Alangan, gikaon ba nimo akong sudan nga hapon no? Sige, pagtaktaak na pud na ang sapa. Kabalo ba ka nga daghan kay itats diha ah? Bunihon jud ka kadugayan jud. Bahala na, at least na nga sa panud-an. Ug magsugba kag bulad diha, na may bulad diha. Ah, wala man gani ni lami gani. Ah, pilian pug ka, mura pug kag anak grato. Sige, ayo pa tuo. Bahala dai ka. Kini gimataan ni sipat jud kini bataan ba? Malagdag akong isda ron bay. Kay tinghapon na bay ako. Gahapon, goldfish man to akong nakuha. Lakay na pud unta karon bay kay para kanang dili halang. Halang man gud tong goldfish gud kay pula. Pero okay ra kasi kuya mo po'y nakakaon, dili man pud ako. Manguha na ko. Kini, kinindot kay timpo bay. Dili kayo dakuan sapa. Kini may daghang kay isda. Sugdan na ako kalot. Asa man ko dapat magkalot ha? Gahapon, diraan ako nagkalot. Goldfish ako nakuha. So karon, diriya na po daay ko. Testingan ako kay basin dili na goldfish ako makuha. La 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 la. Law mo na dud nako ni kay para dili goldfish ako makuha. Dahil na pod. Kapuyag kalot oy, pero sige lang, trust the process. Kay ana bitaw sila, pag maghago ka, nakay kambyo. Bites na siguro ni bay. Kailangan buhatan ako og dalan kay para dito moagi ang isda. Walipat ba? Diri ka hagi isda ha. Alang untag dako ni bay. Indot pa kay dalan ng isda bay kay espalto. Apa isa ka kulang. Tabunan ako nig sagbot ning bangag kay para dili makitaan. Tama na siguro ni. Hawda dyan na ako oy. Wala dyan makalabas ako ba basta magbuhat ko kanang itag kanang isda. Magpaabot ako to Daud. Dito asa ko magpapasilong. Kay kabalo ko, inigbalik na ko. Nana ng isda sulod. Asa man ko mapundo ha? Ay, tama! Maghalin na ko daan kay para inigkuha sa isda. Ako na sugbaon. Hindi, kinahalin na! Ato na siguro na ako itong akong gilitag. Kaya ba sinana ito'y isda? Nanako'y masugba! Hala! Mao din ni diskarte ni Takloy diay kay para makakuha sa isda. Karon ka! Nga na di mong diskarte ha? Palidante ka! Hala! Naanaw man siguro ni! Ako anang koton! Hala! Dako kayo! Wow! Unsa ni na isda bay? Paitan? Karon ka! Nanakol pang sugba! Hugasan sa tikadaan! Uy, nasa dyan ni Takloy oy! Basta malitan! Sugbaon na tika! Hala! Nakakuha dyan si Takloy og paitan bay! Ako na ka sugbaon! Kapit na maluto bay! Lami ang ani oy! Kay paitan bay! Dili na goldfish pareha kahapon! So meaning, dili na niya halang! Kay dili man goldfish! Di man pula o color! Hala! Akong tubig! Nabilin na pod! Waon dyan ako kadali! Hala! Timing nilakas Takloy! Ako din ang kuhaon! Lamiya sa sinugba ni Takloy oy. Dapat siya tanon bay. Kuhan ko ni be. Timing po, gigutom si Jeprox. Lamiya sa kuha ni Takloy oy. Yum, yum, yum. Tilawan na itong sinugba, be. Lamiya oy. Asa kaya ito nabutan akong tubig, bay? Wala man dito sa balay, bay. Ay, sige lang. Dalaw na lang ako itong balay akong sinugba nga isda. Ah! Jeprox! Ah! Takloy! Lami lagi mo sinugba, no? Ah, lamig yapon! Parehara mong kuya! Ay, ah! Ayaw kayo! Ayaw kayo! Ayaw kayo!